Ang pagkatay, kamunong nito, upay lumabukay. Among gitanong-tanong, sa aking kamuting karoon. Walay laing katao, kay pumring magkaluluoy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Kung tinuyugan sa tinuyuoy. Sa katatuwin ko,ulunsong gabi ko simba, matapos sa Pinoy, aron ang grasya. Ilang pagkauman, sa tiyangkihan kami mamahaw. Ang dalala mo, mga malakoy, mapaylo ako na tulaw-law. Tanaw-tanaw sa'yo na buntong aso, aron dinihihaplan sa pagsaw sa adlaw. Makuling matulog, inamuhing bukid nun, bumagkakablas aron na ang isang dimawang malipayo. Itus malayong bukid, may payag kami nagaman. Ang nagpuyong dito, si nanay at si nanay. Ang akong trabaho, mangitan lang ang pagkakay. Kamunong dito, may lumag-humay. Okay, damo nga salamat. Ang aton mahusay nga board member han first district. Ayan. Honorable Annabel Capito, ug sugad man ang iyang ginaado ang atong bisita, Attorney Christopher Coles. Nga niya na sundan tangahaw, hinusa nga ang minudo number. Wala iba nga masayaw, kundi board member RV Bardoni, nga wala iba nga igaado, kundi ang aton mahusay nga naktibo nga kapitana han Barangay Lupok, the Honorable Los Viminda Labicani. A minuto, maestro.